Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ikanatong tanan no. Kumusta? O karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilan no ug sa dili pa day ko no. Shout out day ko no kang Rino Pulvera Bugais no. Para maamnahawan sa Ordin Leyte. Salamat kayo no. Rino Paps. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Rino Pulvera Bugais, thank you kayo no. Ug kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo ug kang James Sabiro, kang Len Sebmin, o sa tanan nga nagsunod ang dramahan no. Salamat kayo sa pagpaminaw no. May no di ta maglangan ni ang nakinapos nga sugilano nga sinuwat ni Bibi Omega Flores, Crispin o Basilia. Sulti si Lord sa sitwasyon ni Junjun, Clara. Kaya naibaw naman na siya. Pag-ampo lang nga maayos Junjun. Maoran na. Kana na. Junjun! Uy! Abi ko lagi na mo ni tatay kung naunsa na si Junjun. Kinisagit man siya. Nakasagit ko sa kalipay, uy. Tanaw ko na kung Junjun kaya wan adyon siya samtang gitabang sa mga doktor. Ang linya sa mga monitor kini straight na yun. Sus! Ikalip ito nagsaka unya nihilak si Junjun. Nakasyagit ko sa kalipay, uy. Wadak mo bating kauwaw. Di nanguy-guy jud ko sa kalipay. Tuod pin. Nagkita mo itong classmate sa elementary ni... Kasi nga, si Devin Tosit. Nang nagasto ni mo. Liko magagalit, sis. Ako maliko eh. Dito sa Deslas dagat gapon, dungan ta. Nakakita sa sila sa higanting hugita. Kuyog niya yung pamilya. Mabang, yan na lang dito sa ospital. May nidisgas sa sub nila. Siya mismo. Uy, mau ba? Noon sama siya. May gani, nakapang-regards pa siya na ako, no? Di man kayo dako yung problema. Di parehas ni Junjun nga, nalumos yun. May ilang taon, naluwas pag yung taon. Noon sa siya? Nalumos lagi. Nilibog ka sa istorya. Uy, klaro na istorya, sisik. Yung gano'n, dako yung problema. Press ding, Junjun. Ay, nako. Si Junjun akong pasabot nga nalumos. Paruson, ito paruson. Unsa mga Pinoy? Okay, klaro, eh. Atong classmate ba? Si Dim Pintusit. Naunsa rin siya. Nganong nagdami sa ospital. Si Devin di ay. Oh, Devin. Natunok sa tuyom. Sige to, anan? Pahiya. Sa ka to, Crispin? Kana matunok sa tuyom, dili nakataw-anan. Kana sa mapahiya, dili nakataw-anan. Nakasabot mo? Nakasabot. Sige, be. Tabi na niyong duha. Uy, dili ko nakatawanan ang matunog sa tuyom. Di sa kuno katawanan ng mapahiya. Nagdaan pa ang mga araw at ang landas mo'y naligaw. Kaya ang puso ko. Crispin! Ano, mahal? Ganahan kog donut. Ha? Joke. Doon na lang bitaw ko nauna-unaan. May isa ni mong joke, mahal. Donut, magkaya mong gusto mo. Pa-deliver ta joke? Dili, oy, joke ra to. Walay lami nga joke, no? Bitaw. Kung sa pala mong ginoon na. Ang atong kwarta og mga properties ba nga gi-freeze? Sigurado kung gahi na kay turon, mahal. Hindi na ito matutlan. Ay, ako pag binuang good. Seryoso ba ako? Kato may joke. Sa manibayan na to, ha? Ato na itong ibalik. Ha? Nakadungog ka sa akong gisulti? Nyara ko. Nakadungog pero ba sinasayop lang ko ba? Pwedeng imuusbon, mahal. Ang ato bang mga properties o kwarta nga gi-freeze, ato na itong ibalik.
Very good! Oh! What did you good ay masayop sa akong nadunggan? Tinuod gud ay. Dili lang imagination lang. Nga naman mahal. Di ka po'y nagasa simpleng kinabuhi? Ha? Waman. Nalingaw raman ko ba? Wa man gid gani ko makasuway sa ako untang gustong masuwayan. Katong imong kinabuhi kani adto ba nga walang-wala gyud ug hinikawan sa tanan. Kabay ta. Pero at least nakasuway gihapon ko gamay nga kalisod. O gamay nga mga pagkahugno o kahiubos sa hilom. Mao nga. Nausabi mo na, di ba? Nakauna-una lang ko good nga. Wa na kaayo tay natabangan. Kay wa naman tay kwartang gipalihok. Magit. Kaya bini mo mahal. Bisan katong panahon na nga daghan kita gwawat. Simpor ba gyapon kita kinabuhi, di ba? Wa tayo magsigig travel. Wa ta naglakwat sa. Bisan kaya na to, di ba? Nagpuyor gyapon ta sa bahay permi. Ug nag-enjoy lang gyapon ta. Simpleng butang malipay ta, di ba? Og daghan tang natabangan nga mas nagkinahanglan. Mao nga gusto kong ibalik tong kinabuhi Crispin. Ha! Okay! Sirado lagi ang ilang tindahan ni Crispin. Bitaw no? Unsa man ka sila? Ako lang atuon sa ila tay. Sirado sad ang ilang bahay sa likod. Dito kugikan. Mao ba? Asa man tay sila? Hey! Nala sila! Oh. Chon! Nagtato ni Big Balik! Hey! Uy, wa na ma-freeze ang ilang kwarta. Ninduta ko ng balita apin. Oo, nindot mo lang. Nindot, sis. Sobra pas nindot. Hayahay na sa nagbalik si Lia. Simple ra gud gihapon nga pagpuyo, Clara. Simple good taon. Maghigda ka nagbalik sa kwarta, simple na. Kara, naon sa mangga? Di ba buta naman ka? Day, no? Joke ra to ha, Lia. Nag-joke ra ko ato ha. Congratulations ti ay, oy. Mabalik ka na sa Donya. Salamat in taon. Mabalik na sa operations ang Villa Meraluna. Ay, sis, doon ako ibalita ni mo. Bahin sa Villa Meraluna. Ngano repin? Imong sa tabkol ba ano eh? Di ba tayo nag-reopen? Madayon ay. Ano kung di good. Pero, basaw na ni. Pwede ba? Oh, O kung saan repin? basa lang. Clara! Siso? Siso na sa Naon sa ka, oy? Ngano man ka? Si Crispin! Si Crispin! Namatay si Crispin! Diba na, oy! Ay, patak ka, oy! Sagod ay. Di namatay si Crispin? Nagwaybayan ni mo. Patak ka ang nakagngal-ngal. Naon sa man si Crispin nga naghakilang ka man? Doon na siya gibuhat na ako. Ha? Tinuod ka, Siso? Ano tayo si Crispin? Girl, laluday na siya? Makadukko mo dyan kong asawa, Roma. O sa malaging isyo ni Crispin, nga uwi masad ka ika? Dagan kikag introduction. Isulti na ang sinahitabo. Si Crispin ba? Iya kong... Aray! Ano man ka? Manakol man ka? Di mo ka musulti klaro kung sinahitabo yun ni Crispin? Usa! May nitamo na ni Crispin. Isos mo resip kinoo sa tisimat Trinidad. Kung wa mo magatiguang, wa mo mabuhat sa ingon. Samot! Usa man ha? Usa man siso ha? Dugay na mo nga may relasyon si Crispin, ha? Maugod! Sultihin ko na may bestinood, be. Ha? Oy. Usa mo gina yung relasyon, ha? Sultihin Ay, na kala. yung sa niyong ipagbuhat. Tara, imog yung ipadetalye, ha? Di ka pangilugang maminaw. Uy,
Kamong duha ba, no? Hugawan yung mga nahuna, eh. Hugasin yung mga utok, be. Sabon ni, unya, waswasig maayo. Unya, hugasin pa yung alcohol, ikaw man. Unya, hugasin pa yung holy water, ha? Huwag ka kasulti. Bisag asa na mo maabot. Sige. Ikaw na isulti. O siyangan na mong may bawan, ha? Sulti na gayon? Okay. Ang Villamiraluna Luna, Nilagay mo balik pa pagabli ang Villa Miraluna? It's so sad. Ay, basta palita. Mauna. ayaw lagi mo pataka! Ang Villamiraluna Luna, gihatag na ni Crispin ako! Siyan? Nakadungog mo! Oo, is ba ganito? Ako na'y tag-iya sa Villamiraluna Luna. Niya! Oh, ang papilis, oh! Na-transfer na sa akong pangaan ang ownership sa resort. Unya, ako? Og ako? Oh, asawa gihapon ti ka. O ikaw tay, ako gipong ugangan. Ang buot na kong ipasabot. Nganong imo ramang pangan ang naas papilis? Nganong wa mamiapila? Oh, di na ko katubag, ana. Gitunungan naman lang kong Crispin ining papel. Kurat gani ko. Kurat gani ko. Ingna na lang nga, naniguro na kag imo. Grabe ka kasip-sip niya. Lain na sana na tayo, eh. Paldugan, tumbang lang. Maminaw lang ka. Wa kay comment? No comment. No comment ka. Kaya asawa ka man. Ako'y taon. Tay, nga na yung ingon anak man dyan ka, tay. Basta mga inganing ganing panghitabo, no? Lain dyan kayo mong reaksyon. Di naman lang ka malipay para na ako. Para na mong Clara. Pagkatinugong, nganong malipay man ko, nawa man ko'y apel. Tay, apil naman gihapon ka, good? Naunsa mo ka tayo, eh. Nganong masabgi na si Crispin nga di man ko apilon, uy. Tay, di man taong ka obligasyon ni Crispin. Ay, ikaw, obligasyon ka niya. Dili good, pero bahin ini iyang panghatag na ako sa Villamiraluna, iyan yung prerogative. Prerogative. O sa ganito ng prerogative? Mauna ni Ron. Muna sa tinggi ni Tiago si Siso. Higi na sa bilihan ni Miraluna. Deklaro ni Tiago, eh. Ay! Ni Tiago, good. Natakda na ra ba ka? Maragya po na ni Tiago, eh. May kausapan. Na, wa palibak ay. Si Tiago, Ron? Ablihi dayon kay gisapot na. Okay. Nay! Oh. Dugayan ko ni mong nakabli si mong kapitan. Kaya nga ni Tiago. Tiago. Ay, kap dia. Nalibot ka, ga ako ni kapitan sa atong barangay. Wow, uy! Saan mo ko paningmot lagi? Nga kung di pa sa tungod na ako, di sa kamudaog pagkakapitan. Yeah! Oh, Naano sa kanang imo pamuy-boy. Sige lang. Sila ka pamuy-boy na ko. Sige lang, Crispin. Makabayad na ko ni mo. Huwat lang. ano? Bayad sila ka nga, di man utang. Basta kayo bayad ko. Susika ni ma-ui. Uim kay ka na, eh. Siyempre mo tuyo, ha? Siyempre mo tuyo. Oh, dali, sud. Dali. Anil na siyo lagwirta. Di na kumusod sa hariano ni mong panimay. Kauin mo na yan. Okay. Sige, sumiyato ni mo. Paninglan ti ka sa buhis. Ha? Buhis? Buhis ka ni tax. Kibaw ko si buhis, oy, tax na, noy. Anong singlon mo ko ni mo? Ano nakapayan mo ko buhis na biyayar kada tuig, ha? Lain ang BIR Crispin. Lain sa ang barangay. Di ba matindahan ka man? Mayroon akong tindahan, oy. Pero dako naghalin. Murag maglalis mamatay ni magdugay tayo ni, noy. Kung lanihatag naman akong tindahan, aron ikaw na makadawat na mong giingon nga halin nga dako. Ha? Ako sa Rizal Store lang. Saptang kang Siso, resort yun. Tuana, tanawa. Tanawa ko ka. Nikawas ko na yung tinoon, noy. Nangigidyo kang Siso. Oo. Hala, ngano maganoy. Kasi mo insultihan. Ngano ka?
Oo. Nawarasi yung kagyaw-yaw, God. Di na nun ka makasultig tarong. Ha? Askal. Nagawa gini mo, mahal. Imo nitong gimani obra sinutyago. Ang galagot mo ko na minaw. Hangol gyud kay kwarta uy. Nanlog beto. Nanuspan pa yun. Mga bitong ako nitong giyato sa ila, ha? Ano ka, mahal? Wa lang. Nalingaw na lang sa kong powers. Oh. Klaro malagi ka mo sulti, tay. Ambot bitaw to ganiha na ursa ko eh. Wa man ko magatiwas og sudya ni Crispin. Kani man ko kasulti. Nga ano pa man sa lagi nga imo pa dyan siyang gisudyaan? Ay, tatay sa doy. Ayaw pagbuot! Na, bahala ka, Tatay sad, uy. Kusog biya kayo naghalin nilang tindahan. Imo tang gidawat. Ato pagayo Ayaw na, Clara, ha? Ayaw na. Gitagaan na ba yung resort? Ano gun kayo si Suoy? Ang butsa ni tatay, uy, nga nabalibad bang yun. Pagamay-gamay ra ng tindahan na. Pero dako kayo nagkita. Wa pa din mahangol sa tatay, na? Wa, yun. Nasayod ka ba tay nga dako pa na sa imong honorarium pagkakapitan ang kita, ana, ha? Ay. Ako na lang tawagan si Crispin, ha? Akong ingnon nga, nausap imo huna-huna. Ubudawat na lang kas tindahan. Sige. Tawgi. Crispin, tubagay mong phone. Kitsa mo na nalawag, ha? Wa ko kay baw. Kitsa mo na. Oh. Huwag ka kay Bao. Gamitin powers, Ay, stila, ni mo Crispin. Tanan na lang yun gamitan og powers. Tubagan na. Uy, si Clara mo din, Ano? Hello, Crispin. Ito may ato, Clara. Ito may ako ikalagan ni mo, ha? Siya ato ni mo, Clara? Bahin ni tatay ba? Bahin sa imong gi-offer nga tindahan. Okay. Okay, Clara, kay ako naman gihatag sa lain. Ito man. Ako nang gihatag sa lain. Ato silingan nga si Abigail Austria. Mao ba? Oh, Okay, Crispin. Thank you. Bye. Okay na, Clara. Ha? Mao na ng arte-arte ni mo, tay. Gihatag na hinuslain. Gihatag na hinuslain ni Crispin. Kaya ko na si Abigail Austria yung gitagaan sa tindahan. Uy! Usa ko niya eh! Di ito para imo, tay. Wag yung ipapti ko sa kandaw. Iyan ang giyata sa lain. Grabe ko niya ko. Naunsa naman tawang ka, tay. Uy, sayop lang gihapon ni Crispin. Isabi sa'yo, Imo! Unsa na imong gisuwat, mahal? mga ngansa ko mga friends nga akong irapol, mahal. Oh, imong i-raffle? Unsa may premyo? Katungyuta sa Katulimbo. Pag sure, uy. Dako-dako sa beting yuta, Onya, makauyon ka sila nga kalayo ato? Ilan na problema? Huwag mo kay klaro, Crispin, uy. Bitaw ko klaro. Kuhan, mahal. 10 million akong gipremyo. Cash! Pila man na sila kabuok ba? Si Marites Baroro, Adelaida Lauron, Diven Tusit. Sila tulora. Kaya natagaan naman to sa tindahan si Abigail Austria. Ayun na lang na sila i-raffle, uy. Nga naman. Tagain na lang na sila diretso og tag 10 million each. Yawa. Hindi tag matinuod ni mahal, no? Okay, mahal. Ako nang buhaton.
Ubay-ubay na gyud tag na-dispose nga properties ug cash, mahal. Ay, nalipay atong giyatagan taon. Ang atong problema, mao ang atong gold og diamonds. Daghan na kayo na mahal, uy. Kinahanglan nga i-dispose na ang uban. Ano sa mga? Ito na yung panglabay? Grabe sa di pang labay, uy. Ato lang ko di pang hatagod. Magubot ang mga tao na, mahal. Isikreto lang gud nato, mahal. Kanang muralagwa ba? Pasimple lang. Sige, my loves. Ato na buhaton. Mingaw man ang daan, mahal. Wa man nag-standby. Sige lang, makita. Relax lang, good. Oh, padaplin, Crispin! Hunong sa daplin! Ano man? Dinhi ka lang sa sakyanan, ha? Nainang hold up ang iskinita. Ha? Uy! Mato ka? Nalimot kang may powers ko? Day naman di kay powers to. Magamping mala. Dadon ko na yung backpack sa gold, ha? Dong, maluit taon ka. Para bayad tayo sa ospital ng kwarta, ha? Gida, oy. Gida mo hatag, hap. Dong! Hapa! Ala, Tubig naman din ang imong bala? Ay, Ayaw na lang pangutana. Ano mo? Hindi ko magaliw ka. Oh, ma'am, nakuha imong kwarta? wa. Ayaw kahadlok na ako, ma'am. Pila ganina imong kwarta? 50,000. Ano ba ang bihana ka? Kuwartal ka sa bro, ha? Ikay magkuha ng kwartal ya, ha? Ako na! Dili na ko kuhaon yung kwarta, dong. Ako ng punan. Kinahibaw kong kuwang pa na nga pangbayad sa ospital. Di ba, ma'am? Oo. Ay, dawatan ning backpack, ma'am, oh. Imo na tanan nga sud, ana. Dako nagikatabang nimo og sa imong pamilya. Unsay? Tanawa unsay sud. Kini day unang hold upper ang akong patan-awon aron maibog ni siya. Tanawa dong, oh. Shh. Ayog sabat sa imong nakita, ha? Tanawa na, ma'am. Tinuod na tanan. Dili na fake. Sigurado ka nga, imo ning ihatag dako. Oh, imo na tanan. Sige. Sakay nagbalik sa imong sakyanan. Salamat. Daghang salamat. Uy, sa pa yan. Kadiot di ay? Dila ni mo doklon tawhana? Oo, di ay. Sipa. Miss, salamat pag-usap. No worries. Ay, Anipay! Talawan man di ay? Ubay-ubay na tag na dispose nga mga gold o diamonds, mahal. Pero sobra-sobra paghihapon. Kitsa pa may atong tagaan sa uban. Kuan, mahal. Ato gihatag sa simbahan ng uban. Sure. Suruyo na to ang lain-laing mga parokya, mahal. Kuan, mahal. Kanang, excuse me. Mas maayo tingali kung dili na to i-direct og donate, mahal. Arong dili sila may baw nga kita mo itag-iya ni kwarta. Atong ihog sa sibot? Okay idea. Di ba? Okay, kaayo. Sige. Lain-lain simbahan nga atong atuon. Okay. Mayong pagminaw sa Lex Pino. Ngano man ka? Isapot ka, tay? Tanghatag naman sa di ay nagkwartas Crispin sa mga tao. Mao'y tapik sa mga tanod. Tagko kay ngisi ang mga tinugkong. Unya? Usilya. Nga nung wa man na pinaghatag. Tay, Ha! Gikontrahan niyo ko ng Crispin da. Pantay lang bitaw na ako. tatay sad, uy. Ikaw ba? Insured manguka sa Villa Miraluna? Mong kalma na kay kanya? Pero ako taon! Pero kung itawat makastindahan, Ay na lang! Ay na kong isguti. Kay mo samot akong sapot! Ay! Ay! Kisay na bato na ko! Ha? apo dito, gika lang. Oh my God! Tay! Tay, tanawa! Tanawa sa ginabay ni mo! Uy!
Gold? Utay! Gold! Oh, gold, yun! Sakita, oy. Oh, ay, ni bukol man dayon. Pero okay na tayo, uy, kay gold, goodly. Hoy! Kisa to ni bato ni tatay o gold, oy! Bato pa ni is tatay! Naghana! Usa! Gold, Todd. Tinuod mo gold. Nawar ko tay, o gold yun tay. Nanig yung kay gold, oh, dakogod na. Sakit talaga ko, oy. Ni bukol gyud. Hidasag din na lang good. Matambalan libito ng bukol. Kaya, uyag, matarag akong utok. Oh, sige lang, basta na i-gold. Nya! Mo ba? Lawgaw agad. Ako lang gipatilaw, uy. Usara bitaw ka buok. Pero wa sa to siya magdudang gikan to na to. Wa, gid siguro. Ako man gid siguro nga, dili gid siya magduda nato. To, mahal, mga tahan na lang ko. Sa, unsa man? Katubang sa una, di ba, nibaw man sila sinitsago og siso nga, doon ako'y dagang gold. Wa naman to'y problema, mahal. Ako naman tong na-delete sa ilang memory. Okay. So, wala nga to'y puruhan nga ma-retrieve. Wa na. Kay dili man sila computer. Tao man sila. Nanasag ko'y lain na una-unaan, Crispin. Sana na. Magpauwan ko gold. Ha? Uy! Adto na to ipauwan sa mga depressed area. Pwede siya, pero pwede man gud nga. Magpa-party daw niya, mga tagtag ka, human o gold. Hindi lang kita maghinambog, mahal. Ato nang buhaton nga way mahibaw nga gika na nato. Sige. Okay kayo, excited ko na na. Ako sad, excited ako. Sure ka, mahal? Apil ko na yung invisible ka ron. Huwag yung makakita na ko. Wa lagi, mahal. Huwag makisalig na ko, uy. Naliguro lang ko, mahal. Uy, Crispin! Nalagi na kitawag na ko. Nalagi na kita na ko. Dili ikaw, uy. Parehas na ni magpangan. Oh, kuya, wala ka na. Naligang tao. Puwanidig mga gold. Okay. Ay, hala. Mahal, tingin mo yung patay ng mga tao, ha? Di ba ginakalikaya nga, doon na yung mga swapang kayo. Gusto kayo mamintahan nga, di ka mo share. Ayaw ka balaka. Kaya mga buutan ron ng mga tao diha. Ako na nagisiguro daan, mahal. Maginay-ganahan ako ni mo, mahal. Di ko ni mo kalimtan ng bahina. Ang no? Magpinatyanay pa lang sila, ako pang sa... Di nga awas mga tao, mahalo. Ato na ni silang biyaan, mahal. Pahuay na sadta. Ugma na pod. Karoon tang mga lakaw nga gabi naman. Ang mga nagtrabaho na sad sa call center ang atong tagaan, mahal. Kadaghanan manggod anak nila. Napugos lang pagtrabaho sa gabi tungod sa dakong sweldo. Mau ba? Bitaw sa nung luwi kayo sila, bitaw. Kay bawo man kaunsay pangan sa panggabi nga shift, no? Oh, graveyard. Oh, 5 ka anak? Graveyard? Lubnganan? Pastilan. Murain taon sila gibayran aron pagkutkot sa ilang mga lubnganan sa hinay-hinay. Kaya mahal kung tagaan na to sila milyon nga. Mundang sila trabaho na. Oh, naara nila kumundang ba sila o di? At least doon na sila option kaysa mapugos lang. Og nahibaw ka ba, mahal? Nga kanang pagpamuwaw in any form, usa na sa makadaot sa immune system sa tao. Og nahibaw ka ba? Nga kung guba na ang immune system, libre nang makasud ang bisan unsang sakit sa lawas sa tao. Og ang pinaka-worst pa gyud, mahal. Worse. Kanang magkabuang na ang immune system og iya nang unayon pag-atake ang lawas sa tao. Maunay gitawag og autoimmune diseases. Dili na makailang immune system sa iyang kaugalingong lawas. Mauna nga matake siya usahay sa panit. Mausa nang dunay mga sakit sa panit nga dili gid maayo. Usahay atakihon ni ang kidney. Usahay ang utok, usahay ang baga. Kuyawan ni mo, mahal, no?
Mao gani nga importante kaayo nga in good condition kanunay ang inyong immune system. Mga atong luwason ng call center agent aron dili magubaang ng immune system, mahal. Tungod sa pagpamuwaw, mahal. Correct, mahal. Pisagwa sila magsaba-saba. Pero kusog kay ang hunghong sa mga tao nga nagsige nagpanghatag og kwarta sila si Crispin. Bisag dili Pasko o dili eleksyon. Og daglagot na sad katay. Nga, di ko maglagot. Nabutan sila bisag asas pagpanghatag. Yung wag yun sila makunahuna na ko. Ha! Inom siso! Di ko ka na maminaw ni mo. Ha! Okay. Kaon og tiwas aning special nga pansit. Oh, lao ba lagi mo yung palsit? Wa lagi ko yung pakat Tatay sad, uy. Ano man pahungit pagiday ka? Parang gudang plato diha, oh. Nasa mga tinitor o kutsara o chopsticks. O pili lang kung siganahan mo gamiton. Ay, kung anak istorya, Clara, ha? Bebe, pakan ako. Ato na ta? Sige, ato na ta. Mami! Daddy! Saman ko ka na mo, nak. Pili! Nanak ko'y news ninyo. Ang sa news? News? Bahin saan saman? Bayan sa entertainment, politics, science and technology. Ingon si Goldie pa. Sa may yung Goldie. Si Ninang Encantada ko, no. Kay nakagawas na sa Hidden Temple. Careful ko na, Mami. Ingon si Goldie. Pero, di ba, purification man ang iyang pag-ato sa Hidden Temple? Ngano? Wa ba na siya ma-purify? Amput. Uy. Ayun lang siya di pag-gawas, mahal. Mahal, way makapugong sa ato ng nasugdan nga pagpanghatag og kaayuhan sa mga tao. Bisan ang reyna, dili makapugong nato. Ay noon, nabalik naman ni mong mga powers. Nya, pasad pa'y bawas ang uban nga, ikaw si... Shh! Quiet, mahal, quiet. Ikaw lagi day si Basilia. Ibati lagi mong naumali rin ah. Bitaw, no? Wala ka ma-purify sa Hidden Temple? Buset ka, Basilia. Buset ka sa tanang buset. Tungod ni mo, di na ko ang reyna sa Encantoland. Ha? Ay, sorry. Wala ko awagod. Kinsa mo din, madam? Unsay madam? Oh, di naman ka rin ha. Madam lang ko itawag ni mo. At least, may respeto ko ni mo. Hinoon sad. Okay. Pero wa ko malipay ninyo. Hinoon. Nisamot ang akong kapungot ninyo. Labi na kanay mo, Basilia. Ayaw ilabi ako, Mami! Ikaw, bata! Apel ka na sa akong kapungot! Tilis ako kanani mo! Hawa na! Makritiman ininyo. Pilit na mong sa pagsamo. Sa mukon ta mo! Ay, salamat. Tuwa na gyud. Yawan ako eh. Dili na ko na siya ang reyna. Kinsa na di ay? Si Goldie! Si Goldie? Sakit! Sakit! Pumalagi ka mo. Junjun? No, sa mani mo now! Ang ganun na yung imani! Sakit kayo ba? Sakit ako daw. Ganun mo na yung naong! Tay! Tay! Si Sol, tanawan niyo si Junjun! Ang sama na siya! Ay, gano'n ba na? Oy, gano'n ba si Jun? Ano si... Ngano ha? Uy, ngano? Jesus, my Diyos! Ngano ba na bata, ha? Dadala ta sa Dr. Siso pagdali! Asa si Junjun ang tata yun! Oo, dali, Jun. Oy! Ay, Kiso, ako may giyalsan mo. Ibutan ko! Unsa ba? Di ara man ni Jun. Aray! Hindi mo ba ko gipusla?
Mahal, takong balita. Unsa man balita, mahal? Ang mata sa agta nalata? Dili, mahal. Ang naong ni Junjun nga anak nilang si Suog ni Clara, naiwi. Unsa? Ug dili lang si Junjun, mahal. Tanang mga bata nga lalaki sa atong barangay nang hiwi ang mga dagway. Ug naghilag silang tanan sa kasakit. Kasakit nga milahos sa mga kasing-kasing, sa mga ginikanan nga way nahimo. Gawas sa pagsudong sila mga anak nga nag-antos ning kalit o katingilahang sakit nga mitakboy sila mga anak. Sa mga pinanggang niyang mga anak, Now sa Lex ang ilang mga anak nga nasud sa mga katuigan, ilang giampingan o gihalaran sa ilang mga paningkamot. Maangkon lang nila ang kalipay o kahamugaway ning kinabuhi nga puno sa mga pagsulay. Unya karon sa kalit lang takbuyan ning dili masabot nga sakit ug nag-antos. Hain ang kaangayan, hain ang hustisya. Paghilom, Crispin, uy! Patuyang ramang ka! Nora? Mahal? Nora! Mahal! Yes, nak. Duda ko nga binuhatan ni sa mahal nga... ni madam. Ba't nagiti-ay siya kaayo, mami, no? Tingali. Nak, magtinabangay ta, ha? Walang usay duwa-duwa rong panahon na, ha? Sorry, nak. Pero, tingalig dili na nako kaya nga ako rang usa mosulbad inikod. Mao nga kitag yung duha, ha? Okay, mami. Pero anak, careful gyud sa paggamit og powers, okay? Kinahanglan nga way makahibaw. Okay, mami. Ginapatan og tambal, mahal. Ang mga bata pero nanglibog lang taga-hospital sinungdan sa pag-iwi sa mga naong sa mga bata ug nanong pulos mga lalaki. Mahal, pwede mo silang tabangan, mahal. Labi na si Junjun. Mahal, sa tinuod lang, wa pa ko makasiguro kung mugna ba ni madam ang tanan or sakit ba gini siya nga natural. Makasiguro lang ko kung makakita na gyud ko personal. Aw, duaw na to si Junjun sa ospital, mahal. Mahal, una lang mo rito sa kwarto ni Junjun. Napit ko sa billing station. Ako'y mabayad sa tanang pasyente nga ni confine ron din eh. Sige mahal. Okay. Junjun? Ay, natukman. Oy, Nora! Lia! Junjun na, may bisita ka. Jun, Kumusta na siya? maura man gihapon. Ay, tulog ka adlaw na gud mi dinhi pero huwag ka usaban. Tan-awa ra gud oh. Kaluoy. Wa na ko mahibawon sa buhaton. Binuhatan ko duging kanto. Klaro na. Si madam. Junjun, hikapan ako imong nanga. Nora. Naluoy ko niya, mami. Oo, anak. Pero ayaw lang hilabti si Junjun, ha? Dora. Hala, nagmata na siya. Luoyan ni mo, oy. Luoy kayo imong naong, oh. Hala, walay sakit ang akong naw nga imong gikap, Nora. Oh my God! Wala mahiwag imong nahong Johnson! Maayo ka na! Nora! Nora, imong kaayo si Johnson! Salamat kaayo! Clara, waayuhan ni Nora si Junjun, uy! O sagoy wa! Nakakita ta! Gihikap ni Nora ang nahong ni Junjun, di ba? Niya naulian dayon siya? Naepekto lang tingali ang iyang mga tambal. Na-timing lang sa paghikap ni Nora. Dili, Lia. May gahom gini imong anak. Iyang kaayo si Junjun. Salamat kaayo, Nora. Salamat siya kaayo. Nora, nandiyan lagi kay Powers. Katawanan man mo, uy. Ngano ko taong doon na may power si Nora? Dili tingali gahom.
sorry. Pero, mananamba lang anak ni Crispin o Basilia, Lia. Karoon lang niya na-discover. May gift siya sa pagpanambal. Ay, asa man si Nora? Ay, mapaayo, be. Ako'y paayo. Mga silingan! Wala gintawid gaho mga mong anak, oy! Oy, taon mo. Na-timing nga gito ang nahitabo ni Junjun. Balik mo sa ospital. Kinsa na sayod, epekto na sab nila ang mga tambal nga gitapat sa mga doktor. Paabutan lang ninyo. Ay, ayaw na lang ibigawin sa milagro ni Nora niya. Ipaayo Agawan sa na lang siya. anak. Sige na, Patagbali be. ang among mga anak. Ipaayo ang among mga anak. Oh, hala, uy. Dili magipaminaw ang mga tao. Pwede ako'y masulti sa mga tao, Mami? Sa may sultin mo na. Basta! Oh, sige, nak. Ikay sulti nila. Basig maminaw pa sila nimo. Okay, nakapatong na kayo sa lamisa. Sulti na. Ay, Nora, ayuha among mga anak itahon. Maluoy ka, Nora. Ipakita nila ang imong milagro, day. Walang himala! Ang himala ay nasa puso ng tao! Nasa puso nating lahat! Tayo ang mga gumagawa ng mga himala at mga sumpa at mga Diyos! Walang himala! Thank you! Nigan mong dog spirits na ko eh. Nipatuong ang mga tao. Lupigan ko da. Aray! Oh, may bato niya. Hoy! Magbabarag! Naibaw ni mi, kamoy naghatag og sakit sa mga anak. Arong kamo lang sir, manambalog, magkasapi mong dagko! Really, ha? Biga ni, be? Ay, siya mong baton, mahal. Ha! Klaro na kayo ang inyong diskarte. Magbugga mong mga sakit. Aron anhalasan mo dagop ang mga tao ninyo para mapatambal. Ibawalis tayo lang eh! Unsa to, Iking? Unsa to yung magisulti? Huwag ka dugog. Break ko ha? Himagi po sa ka. Agos man. Kamoy nagbarang sa among mga anak. Kamoy hinungdan, nganong nagahiwi ang ilang dagway. Unya, gabor sa imo ayo. Aron mo dagop ninyo ang magirikalan o sa ingon, magkakwarta mo. Hoy, Iking! Nagkaupaw ka lang ba? No way. Wala may magkinahalan og kwarta, oy. Amo naman ganing gipanghatag kay na nobra na. Ha? Wa ka matinga? Nga nabayran na daan ang inyong bill sa ospital? Bisag wa pa mo mugawas? Kami mo inibayad. Kung wa ka mahibaw, ana, now you know. Ngano wa man ka makatingog, King? Sirado ng bukog? Ha? Wagit ko kapugong mahal, oy. Niulbo gid akong kaspas iyang pag-ingon nga aron ko na makakwarta ta ato tong gibuhat. Wa gabae. Ngano ka? Yan, malita kay kang paminahon, mahal. Pero ngayon kay kang tanahon. Dili man gud Crispin good. Uy, hala. Are you crying, ha? Ilang lagi ka, mahal. Joke na itong pagtawag mo malita. Sorry. Dili na mo akong gilakan, oy. Sa manday, ha? Huwag di ka matamaki. Lain lagi akong gilakan ba? Ano sa di ay? Ang mga tao man good. Ha? Frustrating gani kaayo. Kanabitong imo nang gibuhat ang tanan. Imo nang gipakita tanan nimong kaayo. May gasto kag pila ka milyon para lang matabangan sila. Pero baliwa ra gani nila. Sayon ra gihapon sila mupasangil na to og dili mao. Huwag nila ma-appreciate tanan natong gibuhat nila. Sayon na gid kaayo sila mupasakit nato, no? Kung buta ba una-unaon, wa ba yung tako'y paki nila? Kita, wa tay labot nila. Dili ba nato sila obligasyon? Pero may buhat ang extra effort para masulbad ilang mga problema. Makatagamtam sila gamay ang kaharuhay. Unya, ingnon lang ta nila, ana, sa ingon anak ka sayon. Ingon anak yung mga tao, mahal. Muna'y sakit nga kamatuuran. Di malagi ka ingon anak nga tao man sad ka. Di man sinunod ng tao, pero dakam sad sila, eh. Sakit lagi na nga akong dughan, oy, Crispin. May pagawas lagi ko sa akong gibati.
sakit imong dugan, mahal. Sakit lagi. Asa mo di ba akong hapon-hapon? Aray, wapag gani hap. Imo din giyapa kong kamot. Ang yabag man ka. Seryoso ta diri. Seryoso, sa kuwiling ko nga mo. Hupayon ang imong kasakit sa imong dugan, mahal. Pero di lang kay masuko man ka. Sige na lang, uy. Musugot na lang ko. Tana sa tong kwarto na. Yes! Maglisod yung kong buntog sa inano, ganak. Dili basta-basta magkahon nga naan nila karon. Pero may paagi na gihapon. Magkakita na gihapon. Gamay pasensya lang. Lonely, I'm Mr. Lonely. Ang akong paboritong mortal. Oh my own. Dili ko mapakita niya. Musod ko niya. Ay, laaya kiway uyab ay. Hey, makakita lagunta ko. Makakita lagunta kong laki. Unsa kahay sunod nga mahitabo at tangi ang katapusang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Omega Flores Crispin o Basilia. Papalihog na ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Madaghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.